Huh? Is it blurry? Oh no. Hi guys. Welcome back to my channel. Today is Evie's birthday. So it's my daughter's second birthday and I decided nga i-vlog na ko para na ko ibalikan ba, ha? Para na ko ibalikan. So I just finished my breakfast and before mo proceed, no, don't forget to click the subscribe button and para ma-subscribe ka sa akong channel. So today second birthday na ni Evie, pero kay ka-good is life nag-work pa ko karon guys para makabawi ko gamay for kuan, no, para dili ta mag kapoy-kapoy ba. So ay lutang mood pumang ko karon kay grabe ka serious ang trabaho karon guys. So today is Evie's birthday, June 6, 2020 na lutang jud kay June 6, 2022. And laylay jud kayo ang kuan, laylay jud kayo ang camera. So karon na ami lechon, palechon girl. Yeah, panagsara jud mi maglechon guys nya. Karon ra jud dayon na ami sinanay bisiki sila gluto, si Mami Ning na naiusa diri nga gahapot pa siya sa iyang mga computer kay mobalhin siya diri sa room. So that's all guys. Proceed ta afternoon pa sumpay ani kay mo kunong akong videohan ang mga designs and naka-pictorial na din may gabi and grabe ka gupot ang pictorial pero okay ra, success kay po na yung mga pictures ni Evie. Og naday ko diri sa among room kung asa ko karon mo ni among kwarto, no, kakalat pa pero mo ni among kwarto then usually diri medyo kong mag-work. So that's all guys, see you in the next like sumpay ani. Record na. Ay, hi guys. Welcome back. Naarag yapon ko sa room. This is the birthday girl. The birthday girl Evie. Hi. Hi. Naman na ang birthday girl. Oh, it's namin nanawag. What? Babe, they're here. Okay. Okay. So, manaog ko kay naman ni PLDT, no? Pila naman ni kaadlaw. Shout out tayo sa PLDT sa inyong pagka very good. Very good kayo yung connection. Wait sa. Nyara ako sa nang i-clock out sa akong mga kaibigan. So, I'm going down. Ako din ipa-view ang akong guwapo. Ay, para ato ning mabalikan ba, pila ka tuig kan kung magtanaw, takatawaan na no. Ang gwapo kayo nga, kuan mga kaibigan. Tanaw ba? Uy! Ay, kuhaan ko na iPad ron. No? Manaog na ko guys. Mao din ni among hagdan. Panaog. Ay. Okay. Then, busy kaayo og niluto ay guys. Ang si nanay diri og si Mami Ning among chef cook. No. Hi, me. Isa rin mo among putahe. Oh, sige. Oh, babay. Sakay muna ako ito. Yan. That's the decoration guys. Nga wala na kuan. Wala na. Humandi atog tiwas. Pero okay ra. Okay ra guys. Misty! Misty! Para si nanay. Yata ning review ho niya diya sa TV aron magling wakatawa ta. So, si Mami Ning nga master cooker.
Uy. Nyara. Sa din na giluto diha, ma'am? Apritada. Ah. No. Ah, grabe. Bantay, mayabo niya na imuhang kuan ron. Uyaw. Ay, naku, ito. Apritada, El Mirma. El Corso de Corrizajos. Record ko. De Corrizajos. No, sapod ni ma'am, mong giad-ad, ma'am. Para na isagol ato. Naglamas na din sa kuwan. Sagol na ato. Nya ang humbaan mo, ma'am. No, na diha. Nadre mo ni humba ni nanay. Okay. Papakukatilaw na kami ba? Oh, lo galutaw oy. Ya wala pa'y pansit nya na. No. Ang luto na di ay. Pansit di kusahos. Oh, pansit di adobo di kusahos di. Gapar ba kayo? Nya datong pukusan kay di mo pukos. Oh. Ay, kanina lang mo tuonon kay kinahanglan jud na up to date kay mag-service magsigig luto-luto. Mura tang si Marta ana. Nga unsa? Nang mag-service ba nga? Service at hindi kay naiga service ko pag luto-luto sige. Mura tag si Marta busy. Ingon si ganung Hesus nga bulahan ingon lang si Marta. Hesus, pariara na si Kuan. Sinong Hesus, pariara na si Maria kay akong patabangon sa kusina busy kay ko ingon. Bulahan si Maria nga nakapili. No. Sa maayong mga butang na minaw mo Maria sa pulong sa Ginoo mo na nga leksyon nato tanan nga. Nya wa gyud di magluto-luto. Di kon mag service gani service atin tanan unahon ang luto bahala na mga bugnaw na. No. Bahala na. Wala mga pagod. Di lampor. Oh, day. Nge, kay ari sa ko dire. Actually, come on, let's go. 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 Come on. Later. Itong videohan. Present worship. Andili. Medyo sa ko. Nakaarig. Blessing po. Doble. Iusa na lang. Ha? Raw, okay raw. Uy, kaso. Medio ko. Kaya akong ikuan eh. Remembrance sa tong kuan ba? Papa. Lula. Lula. Lula, may puko sa itong nakagara. Oh, ship cook na. Mami. Blue. Yay! Okay na. Hi. Lagi buka na dyan Adam. Behave na kaayo. Nilinya. Ay, sakon. Itong videohan. How much, sir? 1 million peso. Uy! Mahala ko na. Dollars man. Volunteer man siya. O, sige. Salamat. Salamat.
Is it not melted? Huh? Very hard. Oh, it was just hard because it wouldn't come out of But, mauna to. Wait, there goes an ear. Yeah, ang uban, pwede man mo di-remote tiya, oh. Give the shirt there so people to say nata. Dito mo, ritso tiya. What? So you can eat there. Use that shirt there. People can sit down. Tiya, dito mo, oh. So, dito. Na VIP. Ato si Mama Lucy. Si Mama Lucy. Tiya, dito mo, tiya. Wait. Wow, it's perfect fit. Almost too tight. Wow! Wow! Ka nice! Wow! Wow! Bila ka kuno kay to picture. Papit naman na mahugot. Ay, evening na, gikapoy na. Nya po akong mata. Kay nasivlag mananap. So, kumana ang atong party. Nya gipangkapoy nami. Andrew, say hi to the vlog. So, don't forget to subscribe. There's the birthday girl. Hi! Ibi! Say hi! Don't forget to subscribe. Click the button below. Yeah. Thank you for everyone for watching my video. Matug na may kay kapoy na kay may. So, dara sila. Thank you di Aisa naghatag sa gift. Then, grabe daghang tao. Thank you for watching. Bye! Daddy, bye Daddy! Bye-bye!